Kini karong buhaton sa atong Brave 13 sa Senado na ilang imbestigahan ang flood control ug ang tanan nga mga anomalya nga dako ing corruption, trillions of corruption, ilang iimbestigar, idungan nila sad sa paghimo anang trial sa impeachment. Mao sad na ang ipangayo sa Ginoo nga bahin dili nato pasagdan nga kawaton lang aning mga kawatan. May gini mga kawatan matod pa diri sa atong ebanghelyo, sa sige nilang pangawat niya gipamatay pagid nila ang mga sinugo sa Ginoo. Karon tanawa sa atong nasod, kinsa tong mutugan sa involved sa corruption, maoy kasuhan, maoy ipapriso. Mutugan ka ba? Atong problema ron, corruption, drugas, insurgency. Mutugan kay kada kinsay mga author ani karon panahon na, ikay mapriso, ikay mahimong konbiktado. Mo ni gikasukas Ginoo. Pamatyon kuno ni sila. Kay kanira bang mga tao nga kusog kayong musalikway, mausa ni sila ang mga makasasala. Mao ni sila ang mga culprit. Mo na ningos Kristo diri, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay way kapuslanan nahimong uluhang bato sa kanto.